urbanisasyon at pamilyang Pilipino magkaagapay sa pagpatibay at pagpaunlad ng bansa, no? We as law enforcers, gikuan din nato sa unsay mga law and mandates of the land, no? Daghang salamat. And I practice the positive discipline wherein duha man ako na sulod sa kwarto kami ran duha, and then nagyugoy ko kung wala pa man tong kuan sa una, nagyugoy physical nga kuan, then dili gyud on kuan severe, and then I pep talk, then I also relate that kuan kadang incident to one of the judge. Wala na siya, no, kay family court po to yung gikuan, no, kuan lang ko si judge katakutan if my memory serves me right, no. Ngayon si judge tsaktura na imong gibuhat kay kami pud mga judge mismo mo way pud mi sa severity or sa depende sa discipline nga imong gi-impose sa imong family. Yeah. Dili man ang balaod mo mong padako sa imong anak, kun dili ikaw man. Ikaw may mo disiplina. Pero malagi na within the bounds ra gyud nga dili siya severe or makadaot na pod.